Walo ka mga kanding na may pinakan sa mga party sa lawas sa palgang patay sa lungsod sa Parili. Samtang pito ka mga erosab ang patay human gito ang gihiloan dito ni sa lungsod sa Ronda. Anayo report. Nanawagan karon ron gayud ang takiya sa mga walo ka makanding nga napalga na lang nga patay na o ganaay mga pinakan sa nakalanglang bahin sa lawas sa Purok Pabo, Sitio Alin, Barangay Mantalungon, lungsod sa Barili. Niadtong Martes sa miaging semana, February 6, alas 3 sa hapon, napalga na lang sa takiya ni ini nga si Dolorosa Panuwagan ang mga patay na niya nga makanding. Usa lang sa siyam niya ka makanding nga wa hikti ang nakaeskapo. Matud sa umaga ni Dolores nga si Jerome Cabalies nga gidudahan nila nga mga libod suroy nga mga ero ang nakapatay sa ilang mga kanding. Pipila ka metro gikan sa Nihtabuan, unang nakitaan ang duha ka kanding nga gipatay sa mga ero ug nabugaw lang sa mga tawo nga nakakita. Panawagan nila karon nga unta matabangan sila kay gibanabana mukabat sa 15 mil ngadto sa 20 mil ang kantidad sa napatay nga mga kanding. Naghigda na nga walay kinabuhi ang pito ka mga iro nga gituho ang gihiloan sa wa pa mailhing suspitsado. Nahitabo kini sa Sitio Purok Sinenguelas, Barangay Bebe sa lungsod sa Ronda habagatang bahin sa Sugbo. Sa isay ni Janet Bihag, 42 anyos, usa sa mga nanag-iya sa pito ka mga iro nga pasado alas 6:30 sa gabi ni atong Domingo, nahitabo ang gituho ang pagpanghilo. Dugang niya nga dunay nakamotorsiklo nga miagi sa ilang dapit o gitawag ang mga iro. Gilawgan kuno kini og bukog sa karne og mga 10 minutos ang nakalabay kalit nga nabarag og nagbuwa-buwa ang mga baba sa iro. Sinyalis nga posibleng nahiloan ang ilang mga iro. Wala na mi-report sa barangay sila kabahin sa nahitabo o gilubong na lang dayon ang mga iro. Sa mga namuhi og iro dili na to kopyansaan bisan man sa kasuod sa atong mga nagsilingan na pinadautan atong intensyon at patyo na atong mga hayupan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak.